limonsito nimo. Imo limonsito, imo ha. Pakita dito. Try. Limonsito na mo guys. So, ako ni challenge sila and then limonsito unya ituslo nila sa suka. So, ang katong naong nga dili maguba, katong naong nga dili maguba, bote mo daw, pero katong naong nga guba ng daan. Istoryahon nun pa to kay. Kaya bisag, ang naong nga guba, bisag di nagpawag limonsito, guba na gina. So, sige. So, ato naon si, awat mo dia? Jeremy. Jeremy. Limonsito ni mo, Jeremy. Parang nawakan ng Jeremy. So, kinin tibuok na limonsito, iyan ang usapon. Unya, basta di maguba yung naong, daog siya. Si guba na daan, wapang maguba nun. Sige, pakita mong naong ito ha. Sige. Ituslo sa suka. Nya, inighuman kan sige. Atubang sa kamera. Okay, atubang sa kamera, kaon. Umuumag yun. Okay, pakita mong naong. What the fuck? Wa gyud okay, to na nimo? Asa man? Sige, isong. Ikaw susun. Dali sa ko. Okay. Gusto mo tunlo na ko? Ayo tunla, usapa. Mugay din. Sige. Tayo duka. Sige. Okay, ako si Toyok na yun. Okay. Welcome to my vlog. Nibati. Mura magturong kumagat. Kamu kanisoy. Ano disqualified na to isa na nato labot sa contest. Sige na. Wesley. Giluwa. Sige. Ay, nag-challenge ka. Sige. Kataywi ni nangoron. Hawa mo dia ba? Hawa mo dia, uy. Hindi. Buto na. Okay. Oh my God! Tanaw nyo guys. Kagubunon o guba na daan. Dali ba? Nagubalan mo ba? Guba na eh. Sige. Sunod. Ikaw na mo dalagi pil. Taraw. Sige. Itra ko sir. Ating ayo pakita ipakita. Sige. Suka mga. Jepil. Sige. Suka. Okay. Tubang na. Kamera. Disqualify. Ang winners. Wala magaling ko. Neutron. Tanya to din mo. Okay. Tubang ito. Kamera. Ito ni mo Tron? Oh, gitong lang. Wah, ni mo sapa? Usap man. Dali ari mo usap niyo. Disqualified ay ha. Disqualified dan duhas kisa tong giluwa una. Winner is tulo man ka bukang na disqualified si Neutron. Ay kay giluwa ni mo no. So ang winner kasi Jeremy, dara tong winner. Ala, grabe hagahi ay. Okay. So si Jeremy atong winner na siya premyo karon taon.